Mars! Hi, Mars! Ginoo ko, Mars. Gano'n buli mo nag... Manlaba ko dahil ka, Mars? Oo, Mars. Ako mga anak. Ginoo ko sige panglaki. Ginoo ko, bantay ko ng anak. Mga naging puti. Beauty. God, kasi sa tubig, Bin. Nakay pa-order di, ha? What's the matter? Awali, Mars. Then, try pa ato, Mars ba? Mga anak kasi panglaki. Nang ano man? Pangman. Mas laki pa yung mga kuan. Mga bana. Inood ba yun? Mari, as a mother, agwang taon gila ng mother. Ikabulanan na ba ni mo karon? Tapos ginoo ko. Imong anak karon, maparya ginag-beauty ni Maikon, nga saka kaayo. Saka po, Mars. Dapat blessing mo na sa Ginoo, daw ato lang na mo sa kamatuoran. Kabalag tsaka yung mga anak. Pero Mars, hindi na ka-blessing Mars. Di ko na... Amot. Ha? Ano man man? Daw, tawa po. Hoy Mars, nakapapinakal ka? Gwapa lagi mong anak no? Nagwapa man ka. Ay, ambot lang. Sukat-sukat lang po ko kapinata ni Mars. Pero, pila ko kay Baki, Tadpole, then Michael. Ambot lang ni Mars. Pero, Ay Maring, mabaki pa na, matagpol pa na, matalisay, or matagdaran og beauty. Anak niya po mo, dawato na nato. Kaya, ihatag mo na sa kong Ginoo. Ako gani, nangandoy kong anak. Wala. Lagi Maring. Anyways, buwag ilok mo Maring. Noon sa ka Maring. Wala ko kahuga sa ko kaligot. Bao siya Maring. Bao kaligot, wala ka adlaw Maring. Sorry kay. Again, Bill? Bao lig siya Maring. Natawag ko na mga dalikdik ng gawas. Agod, ginoo ko. Ayaw ko sa partner Maring ko. Para makaanak na kita. Ay, salamat Maring. Managit ka. Ah, may bakante na pwesto ito. Ako ka maghalay. Ay, arang. Salamat sa Ginoo. Nagkumanong ko laba. Nakapos, kinabuhi. Maring! Ay! Ah! Maring! Maring, tampang! Bakit ba Maring? Maring, tampang! Maring! Ay! Ay! Hindi pwede, Maring! Hindi pwede! Ay! Buko! Buko! Ayos ka lang Maring. Ako sa tubig. Sige, Hello, hello, Mrs. Kasi mong bata. Kino ka Maring? Okay ako Maring. Wala, okay yun ka? Maluwi ko sa kumaring uy. Maginang kupuhon ha. Hi, Mrs. Hi, ma'am. Ma'am, dara din mo anak. Murag patot yun, yun ini mo kay murag napas mo og lang yun. Oh, uy. Tutoy na. Mars, kung na lagi nagbulan ni mong anak Mars. Kung tsaka yun, nagdapida ang beauty Mars. Ambot lang Mars. Kasi ka pa na ni Na, dili na ako magmanina yung anak ko. Halaan ko niya. Murag ako Ayaw pag anak Mars. Murag ako yung mama anak. Murag di man ikaw. Beauty, haluan. Uy! Lakas sweet sa kong mga akong maring yung anak. Ay, di ba tada daw na hindi. Ay, kagwapo nga! Uwi! Uwi! Ako ning anak Mars. Mars! Mars! Paminaw sa masagila. Mars, muna may inyo sa maraming Mars itong crisis mo. Ay, maraging mauti. Ikaw ang bati makitaw? Ay, sakit daw eh. Tanaw daw ko sa mga igsoon ma. Uy, igsoon pa ni namo. Patayag beauty anak mo. Uy, balik na sa tiyan ma. Ako na igsoon. Ayaw mo mag-anak. Ayaw mo isuod. Balik inaling siya na ako. Yes na lang. Mauti ko yun. Awa pa. Awa itong anak, be. Ay, kakute ni Angel. Oh, Angel. Makalag na. Bata ka, di ulod ng ipon. Hoy! Ahang gikan. Wala mo lang, ha? Wala mo kulot? Ahang mo na mo rin lang.
Nung mama dili gaantos sa panganak, di ka mo sige mong pamiga. Mga wala ginukawatan ka mo si mga imong nakan. Sige pa. Sige pa, nangita po may pamagi para makatabang ka kapat may gatas mo nung sasayaw mo sa magistek. Sakto na na. Di kay nanganak mama mabughat ni. Kaya oh, di mo malipay. Gwapa ka inyong hagsuon oh. Murag itabano. Ito po tanibi. Ano angel. Wala ka sa ko. Kakit mo ni mata. Uy, mo si Baby Angel. Igugma ataw ninyo yung panha. Ayun yung dog ka. Kay mo sa tanan-tanan ako anak mo ni ako pinakapalangga. Kay mo giliwat inahan. Sa kadagat mag-ibo pa nang lapas ang uban Sagdi lang ni inanaga na. Palag nila yung ipon Windows. Mangita sa gugpang gatas kay para nasa pantutoy kay dili sa ligan ang tutoy sa imong inahan kay gatas oh man ang tutoy pa Maring sang katulog kapoy taw kag binantay gabi isa palihog lang pinatiban nila sang ha kay trabaho sa ako Kapoy mo. kami na po bantay anak pa. Ang sa mo naman ang anak. Kapoy na ko anak. ako'y kandila may kulang sige lang kay basta mo bawi ako pohon sige na ka bye bye kiss a bit Ayaw pa. Sorry to Papa. Mommy, I want laptop. I want cellphone, iPhone. Sunod na kay gitagad pa natin yung papa na huwa pa ka ulit nakikigan pa sa jeep. Nag-withdraw pa tayo yung papa na 1 million. Sunod na lang ha kay sa untaman ha. Ang kwarta dali maura 500,000. Ya kanang yung mga kinahanglanon kay di pa na to pwedeng palit karon kay kanang magtagad lang ta sa mong papa, ha? Madam! Si madam oh! No! Ano ba ni madam? Ay wait sa. I heard nanganak na si Sisa. Oh, keep your eyes wide. Ikaw ako makaog dalungan. Isumbok sa ko kung saan iyang ipangbuhat. Kung bawal ka magsunga-sunga kay giswelduhan tika. Isa sa akong bugas, nag-aadlaw para imong itluto sa imong balay. Oh, madam, as you wish. Ayaw ka bala ka kay wala siya kabalo nga ako na siyang giplastik ng tanan. Madam, kani siya pud madam. Perti gid kani siya madam. Ay kabala ka gid madam. Plastik gid mo ko siya madam. Gitubon ko na mo siya. Madam, abibitaw mo. Kanya ba madam? Sweet kasi sa ibanan. Mahalok-halok sila. Ano-ano siya gift yung anak. Ikaw, ka-ipot, no? Ay, good. Pauli na kay bahog na kay kagkita. O isa pa, wala akong labot wala mag-sweet na sila. As long as ginapalitan niya akong anak kong mga kasi gusto niya. Laptop, iPhone, o unsa pa lang ang mga mahal. Ay sige madam, muli na lang bahog dito yung Bye, madam. Salamat ako sweldo ha. Humanda ka. Ay, kabala ka na. Kaatuaran na imong pang. Sa kuan na siya mabili ang dili na ilang gusto.